Good morning, guys. Muato na po kong eskwelahan. Muato na ko, nay. Dayon. Kanin kula sila galuto og pan, daghang kay mangita ngano na. Pero og kanang mamiligya gani og pan. Ay mayorag. Uy, Jurnil, nga nagpautang man kuno ka dong. Nagpautang daw ka. Oh, tanawa sirado ang among big shop karon, sirado. Na para ang mga kuan arrival. Ay. Arrival ya gisuot no sa naman oy. Dili na basta. Ay, shout out ni ma'am. Bisa to gala ni ma'am? Hi. Ha, uy. Na engineer dira sa 3rd floor dira sa Iligan City, room 303 kinsa to? Si ma'am. Ma'am, thank you so much my outfit. Taka lang. Oh, tanawa ma'am oh. Hinatag nakalimot. Di kasi gala ni ma'am? Nalimot ko. Maon na. Nalimot ko siya sa ngalan. Maon na. Sa mga to siya engineer. Maon ni kay. May nakamubo ko dawat niya limta ni mo ngalan ha. No, salamat po kay ni Ma'am Caroline Menyosa nga nagahatag siya nako og mga perfume, mga ipamaligya pud namo nga perfume pero signature nga gikan jud sa iyang ngalan. Hapit na mahinog among saging. Kaya siya ayaw mo kagulo na kay mga bukong na siya nga maoy na siya isugnod sa muang pan Bisaya sa Salbaro. Then mo na kong tarpulin sa una sa MG Panyawan Capsule, shout out di ay no. Na dayon paingon na po kong eskwelahan. Kamo eskwela na po inyong lola. Exam na mo ron. Last exam na mo ron sa amo ang major course sa among subject nga SW302 sa social work ni Ma'am Usop. Hi ma'am, shout out ma'am. Butaan ba na siya nga maestra. Promise, ganahan ko sa iya ha. Relax lang. Dayon, mabuotan man ang mga maestra sa maestro ug maestra sa amo ang eskwelahan sa North Central Mindanao College nga. Kabalo jud sila magtan-aw as a working student sama nako. Ilahad yung tanaon o maka-exam ba kong dili or maka-special exam ba ko kay ang ako ang pagpaningkamot is aya pa man ko maka-exam na kanang mahuman ko sa akong event kung naay matunong na ako nga na ako event dayon exam so special exam jud ko anak kay ang akong event is dira man ko magakuha sa akong bayad sa exam. So guys, I love you all. Bukid-bukid area nga part ni diri and I hope na wala ko nalimtan ana na akong ID diri siguro. Kapoy na babalik. So guys, I love you all. Thank you. Amping mo per me. Wala mi nagluto og pan Bisaya karon. Kay wala pay magkumpra pag harina. So I love you all. Love tang tanan no. Good morning and thank you so much Ma'am Caroline sa pahumot. I love you all.